Presuhan ang usa ka nadakpan og droga human nga masulod sa laang sa CDU Malibalay sa ilagay kasag drug bypass operation nga gipangunahan ni Police Lieutenant Colonel Jupit B. Palhinawad aga Hipis Malibalay City Police Station pasado alas 11:46 sa gabi Nobyembre 23, 2025 sa Purok 3 Barangay Kasisang Malibalay City, Bukidnon. Dinakpan na ilang si Junjun 32 anyos minyo kani wardman sa usa ka hospital residente sa Purok 5 Barangay Nibi Malibalay City kon asa napalitan ang buga dinakpan na usa ka sa sisi kituwag Shabu sa kantidad nga 500 pesos samtang sa pagbody search sa mga dinakpan nakuha siyang posisyon ang usa ka sudlanan sa driver's license kod asa nakabutang ang upat ka sasi sa gituwag Shabu agi manabada nga timbang og 10 gramos nga doon na estimated drug price nga sa 68,000 pesos. Dugang usab nga nakuha sa suspect aga bypass money og usa ka motorsiklo nga gisakyan niini. Aminado usab aga dinakpan nga gagamit og droga apan gipanghimakak niini nga wala siya gamaligya og droga Shabu. Sa karod aga dinakpan paslak na sa Malibalay City Police Station samtang pasakaan kinig kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon pagpayhut og illegal nga droga. Katurupa sa panahon nga pausab-usab kinanglan nato lig-on nga immune system, nanglan nato ang protektadong panglawas, lig-on nga resistensya o nang magtumar og santon vitamin C. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako si Katrupang Jonathan Lee Soriano, XFM News.